buhat ring pinubre nga punduhan ng tubig para makapundo ng tubig panon mag-uwan. Mahal mang barrel nga blow 1.7 man kani kay 285 raman ning tarpaulin plus hikot nawa na gamay ra gasto mag-uwan ni mapuno ni nahuman ako ni gapon agoy gilingkuran mas iro ang akong similya kung awa diya kay nay tanom diya ro nay tanom diya hawa pastila nimo suko sama ning mangunay makag imong amo ro amon niya itong similya tubo na unom na kadahon gagmay lang gid ang uban so mato siya ang purpose ito siya para makapundog tubig panahon nga mag-uwan. Okay, bye bye.